Mayong buntag kanito ng mga kigsunan, mga kaigalaan, ninintak na sa kawuntagon. Unang-una atong pasalamatan ang atong labaw makagahom, nga naghatag ka na tugag kaigayunan, nga makahimo kita sa pagtuon, o sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios, ingon nga atong giya sa atong pagkinabuhi ni ining kalibutan. Mga higala mga kaigsunan, sa atong pagsugod karon, mag-ampo na kita. Niningtak na amahan ania kami nagatuon usab sa imong mga bilhom nga mga pulong, hinatunta Ginoo nga kini makasulod sa mga kasing-kasing sa mga nagapatalingog niini aron na Ginoong Dios masabtan ang imong mga pulong ug kami makahimo sa pag-alagad nga matinud-anon diha kanimo subay sa kamatuoran. Kami nagalaong nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo uban sa kapasayloan sa among mga kalapasan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kinabuhi sa tao malisod kasaysay, bisag asa kamo adto tuan pagsulay, apan sa Jesus anak kanunay, mutabang alang sa imong kalipay. Sangkita siya, tawag siya, naara siya sa imong nga pag-ampo, istorya siya. Isulti sa Ginoo ang tanang kagul mo, higala siya nga mutabang gyud kanimo. Sa imong paginusara usahay maluya ka, ihangad mo lang sa langit ang imo nga kasakit. Nasayod ang Ginoo sa tanang gibati mo, lakip na ang gikinahanglan mo. Sangkita siya, tawag siya, naara siya sa imong nga pag-ampo, istorya siya. Isulti sa Ginoo ang tanang kagul mo, higala siya nga mutabang gyud kanimo. Sa imo nga kasakit lauming sad niya, tanan nimong pag-ampo di pa matian ka. Tabangan kaniya, ayon kaniya, mahimo ang tanan sa atong Diyos. Sangkita siya, tawag siya, naara siya sa imong nga pag-ampo, istorya siya. Isulti sa Ginoo ang tanang kagul mo, higala siya nga mutabang gyud kanimo. Sangkita siya, tawag siya, naara siya sa imong nga pag-ampo, istorya siya.
gisulti sa Ginoo ang tanang kagul mo, higala siya nga butabang gyud kanimo, higala siya nga butabang gyud kanimo. Kininintag na sa kabuntagon mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyong paghatag og panahon nga makahimo kita sa pagpumalandong sa mga pulong sa Dios mga higala. Na ngadtong katapusan natong pagtuon, na may tungod kadto siya mga higala sa mga tilimad-on sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. O atong nasayran nga ang mga panghitabo mga higala mga kaigsunan karon nga atong nasaksihan mga resulta o katumanan lamang kini sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kini mga katalagman sama sa bagyo, kamatay, kagutmanan, linog, mga pangulo nga wala na sila magkahiusa, kini katumanan sa itagna. O resulta lamang kini mga higala mga kaigsunan sa kasubuan sa Dios nga gisalikway sa mga tao. So sa latong napagkasulti mga higala, kitang karon sa atong pagkinabuhi ni kita sa panahon sa daghan nga mga katalagman, mga inunta kasakitan nga moabot sa katawhan. So ang katawhan sa Dios mga kaigsunan, maabot ang panahon nga sila pagalutuson. Okay, ang topiko mga kaigsunan nga karon atong pagatun-an, may tungod kini siya sa adlaw sa kaluwasan o ang adlaw sa Ginoo. Mao ni mga kaigsunan ang atong pagasusihon sa Biblia kay sa laktod nga pagkasulti mga higala, kita giluwas ni Kristo gikan sa atong mga kasalanan. So, dunay kaluwasan kahigayunan nga gihatag sa Dios alang sa tao nga sarang kita mga higala makapili sa maayo o sa daotan man. Mao kini ang atong susihon. Now, unsa man di ay ang nahitabo o gidangatan sa tao sa diha nga kini gibuhat sa Dios, sa dihang gitukod sa diha ang kalibutan. Na mga higala mga kaigsunan sa atong unang natun-an, napukan ang tao, nahulog sa pagpakasala. Ug mo'y hinungdan mga higala nga ang Roma kapitulo 3 sa iyang bersikulo 23 ni ang mga kaigsunan gisulti gayon sa magsusulat nga ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. For all have sinned and come short of the glory of God. Nini puntuha mga higala, ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Sa ato patungod kay nakasalaman ang tao mga higala, ang manluluwas nga mao ang Dios nahigugma sa iyang mga linalang. O kini mga kaigsunan, atong nasayran nga si Kristo mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa tao nga nahulog sa kasalanan. Naunsa man ay resulta sa sala nganong luwason man ni Kristo ang tao nga nakasala, unsa may resulta sa diha nga ang tao makasala or nakasala. 6 versikulo 23 sa Roma. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Savior. Okay. Mga kaigsunan, sumala karon sa atong nadungog. Ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Sa ato pa kung si Kristo dili wala pa magluwas sa tao, ang resulta sa tao mga higala kamatayon, kalaglagan ang dangatan sa tao tungod kay ang suhol sa sala kamatayon man sumala sa naka-record sa balaang kasulatan.
Now, dunay panahon mga higala mga kaigsunan, nga gihatag ang Dios bilang pabor sa katawhan aron sila makahimo sa pagpili diha sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa 2 Korinto kapitulo 6 sa iyang bersikulo 2, mao kini ang atong mabasa mga kaigsunan. Unsa giingon sa maong bersikulo? For he saith, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Okay. Unsa giingon mga higala? Siya nagaingon sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan. O sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Mga kaigsuonan, niining panahon na karon nato, mauni ang panahon nga gihatag sa Dios. Nga giingon sa balaang kasulatan, adlaw sa kaluwasan. Adlaw nga gikahimutan, mao kini ang atong mabasa mga higala mga kaigsuonan. Ang kaluwasan mga higala dunay tulo kaang lagar mga kaigsuonan. Na sa 2 Korinto kapitulo 1 sa iyang bersikulo 10, unsay giingon ni ining maong bersikulo mga higala? Who delivered us from so great a death, and doth deliver, in whom we trust that he will yet deliver us. Okay. Niya dinhi natala mga kaigsuonan ang kining gitawag og past tense, present tense, and future tense. Klaro kayo mga kaigsuonan sa gibasa. Siya mao ang nagaluwas kanamo sa makamatay nga katalagman. Og magaluwas kanamo og kami naglaom nga siya magluwas kanamo pag-usap. Sa ato pa, ni adini ang past, present, future. Now, kita mga higala, giluwas na sa Dios. Mabitaw ni mga higala, mga kaigsuonan, nga importante gayud kaayo nato nga masabtan kung unsa ning pulong kaluwasan. Kay daghan sa gunahuna mga kaigsuonan, nagunahuna nga tungod kay adlaw sa kaluwasan, maluwas na gyud kung mobalik ang Dios. Pero wala mahibalo mga kaigsuonan og pila ka klase ang ang sa kaluwasan. Ang apostol lagingon siya nga siya nagluwas kanamo gikan sa makamatay nga katalagman. Pero unsa iyang gitapos mga kaigsuonan o kami naglaom nga kami luwason pa niya pag-usap. Na mao ni ang punto mga higala nga atong nasairan nga kita giluwas di ay sa Dios. Sa unsang paagi mga kaigsuonan. Sumala sa Episo kapitulo 2 sa iyang bersikulo 5. Ni adinhi ang mensahe sa magsusulat mga kaigsuonan nga iya sa Dios nga kita di ay gitawag ta og patay sa sala. Episo kapitulo 2 sa iyang bersikulo 5. Even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace ye are saved. Okay. Mao niyang gisulat sa magsusulat mga kaigsuonan. Matud pa sa iyahang gisulat. Bisan sa mga patay pa kita, tungod sa atong mga kalapasan. Si Kristo nagbuhi kanato pinaagi sa grasya, nangaluwas kamo. So klaro kaayo mga kaigsuonan nga ang tao patay tungod sa sala. Sa unsang paagi nga ang tao nakasala tungod kay dunay gilapas mga kaigsuonan. Namao ni ang atong hinumduman nga basta sala na ay gilapas. Mao ba kani nakasulat sa balaang kasulatan, mao kaayo mga kaigsuonan nganuman. Ang unang Juan kapitulo 3 sa iyang bersikulo 4, ni adinhi mga kaigsuonan. Nganong patay ang tao tungod kay siya nakasala. Sa unsang paagi nga siya nakasala man. Whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is a transgression of the law. Okay. Kini nga punto mga kaigsuonan
Hilabihan ka klaro ba yun? Unsa di ang sala? Paglapas sa sugo. Parehagod sa atong panggoberno mga higala, makasala gani ang mga tao ang modakop mga naa sa panggoberno. Nganuman gidakop tungod kay nakasala. So, sa latod nga pagkasulti mga higala, ang sala maoy paglapas sa kasubuan sa Dios. Ug mo'y hinungdan kini mga higala nga ang tao patay sa kalapasan. Dugang bersikulo 8. He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. Okay. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Okay, mao ni ang atong mabasa mga kaigsunan. Resulta lamang kini sa sala nga nahimo sa tao, may gilapas o kita mga kaigsunan patay sa sala kung atong lapason ang kasubuan sa Dios. Baligta, Epeso kapitulo 2 sa iyang bersikulo 8. Unsa giingon ni ining maong bersikulo, sa diha nga ang tao patay sa sala, si Kristo mianhi aron sa pagunsa paghatag og kinabuhi. Pinaagi sa grasya nang nga luwas kamo. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Okay. Sumala sa mabasa, mga kaigsunan, ang grasya, gift of God. Wala ni mo trabaho eh. Basta mo isgot na gift, mga kaigsunan, dili na nimo nato gitrabahoan. Gasa sa Dios ngadto sa tao. Mauni ang atong madawat mga higala sa diha nga kita tinud-anay nga midawat sa serbisyo ni Ginoong Hesus didto sa Kalbaryo sa krus. Now, kay niya naman ta sa grasya mga kaigsunan, ang pangutana unsaon nato pag-ila sa tao nga nakadawat sa grasya. Dini atong klaruhon mga higala ug unsaon nato pag-ila sa usa ka tawo nga nakadawat sa grasya. Roma kapitulo 6 sa iyang bersikulo 14 ngadto sa 15. Unsa giingon ni ining maong bersikulo mga kaigsunan? For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. What then? Shall we sin because we are not under the law, but under grace? God forbid. Okay. Ang magsusulat mga higala, dili mo sugot. Ang Dios dili mo sugot nga lapason ang kasuguan tungod lang sa grasya. Sa ato pa mga higala, once nga nahibaluan nato nga ang Dios naglukat nato, gigrasyahan ta, gikaluy-an ta, gitubos ta sa atong mga kasalanan, humanya na mga higala, nahibaw-an nato nga ang Dios nahigugma sa tao, mga kaigsunan. Ang ato di ay i-response ngadto sa Ginoo, mao ang paghigugma ngadto kaniya. 1 John chapter 4 verse 19, we love Him because He first loved us. Ato siyang gihigugma tungod kay siya unang nahigugma kanato, matud pa sa nakasulat. Now, matud pa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15, if you love me, keep my commandments. Mga kaigsunan, buot sa Dios nga dunay response ngadto sa buhat nga iyang gihimo didto sa Kalbaryo sa krus. So ni ang atong nabasa mga kaigsunan, sa ato pa atong masabtan nga kung kita magpadayon sa pagpakasala, matud pa sa gibasa, lapason matong kasuguan tungod sa grasya. Sa bersikulos 15 mga kaigsunan, dili mo sugot ang magsusulat. God forbid. Dili di mo sugot ang Ginoo na mga kaigsunan. Sa ato pa sa diha nga kita nakadawat sa grasya, matinumano na ta sa pulong sa Dios sa tanang kasuguan sa Dios mga kaigsunan. Ato na siyang tumanon tungod kay ato mang nadawat ang grasya sa Dios. Now, dugang nga pagpamatuod ni ini mga higala
nga kung dili nato tumanon ang mga pulong sa Dios diha sa iyang kasuguan, dili ta nagrasyahan nga naman. Dili mo ipikto mga higala ang pagpakamatay ni Ginoong Hesus kung dili nato, kung wala tay response ngadto sa iyahang gihimo nga pagpakamatay alang sa atong kalapasan. Sa Roma Kapitulo 6 versikulo 16, unsa may giingon ning duruha ka matang sa pagpili mga higala. Know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom ye obey, whether of sin unto death, or of obedience unto righteousness. Atong nadungog mga kaigsuonan, dili ilalom sa grasya o sa latod nga pagkasulti, kung mupili ta ngadto sa sala, gitawag ta og alagad sa bisan kinsa nga inyong gituman. Unya alagad sa sala, kung atong gituman ang sala nga moresulta ngadto sa kamatayon. O ang pikas nga bahin mga kaigsuonan, sa diha nga kita magmatinumanon ngadto sa Dios, moresulta kini og kinabuhi nga walay katapusan. Nga naman tungod kay sarbanta sa pagkamatinumanon. O kung arita sa sala, servant sa sala. Nga naman, ang mabasa nato sa John chapter 8, verse 34, whosoever committed sin is the servant of sin. Sa ato pa mga kaigsuonan, mahimo lang tang servant sa Dios kung atong dawaton ang grasya nga gi-offer sa Ginoo para nato, nagpakamatay siya, unya ato siyang higugmaon pinaagi sa ebidensya nga atong tumanon ang iyahang kabubuton. Okay, mao ni ang atong mabasa mga higala. Ang Dios nasayod sa atong pagpili. Kung arita sa sala, so mo resulta og kamatayon. Ari ka sa pagkamatinumanon, mo resulta sa kinabuhing dayon. Atong nasayran mga kaigsuonan, dili ta servant of God kung atong lapason ang iyang kabubuton. Pero kung atong tumanon, so gitawag ta og servant of God. Mao ni ang atong nasusi mga kaigsuonan. Karon adita sa dugang nga pagpamatuod mga higala. Matud pa sa Abuhat Kapitulo 17 versikulo 30. Unsay giingon dinhi mga kaigsuonan. And the times of this ignorance God winked at, but now commandeth all men everywhere to repent. Okay. Niining maong balasahon mga kaigsuonan, nagtudlo nato nga ang Dios wala lamang manubalin sa maong mga panahon sa kaburong. Apan siya nagsugo sa tanang mga tao, bisan diin ang paghinusot. Mga kaigsuonan, sumala sa mabasa, apil gyud ka sa kaluwasan. Nga naman, nagsugo ang Ginoo sa tanan nga maghinusot. Matud pa sa nakasulat sa balaan nga kasulatan. Mao ni ang dako kay natong paghatag o pagpasalamat ngadto sa Ginoo mga kaigsuonan nga ang tanang tao gihatagan sa Dios og katungod nga makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Sumala sa nagarikod. Now, dugang nga pagpamatuod mga higala niining adlaw sa kaluwasan nga karon atong gikinabuhian. Sumala sa mabasa nato ug sumala karon sa atong natun-an. Unsa man ang dugang nga giingon sa balaan nga Biblia. Sa Punias Kapitulo 2 versikulo 3. Mao ni ang atong mabasa mga higala. Unsay gikinahanglan, unsay gusto sa Dios niining adlaw sa kaluwasan. Seek ye the Lord, all ye meek of the earth, which have wrought his judgment. Seek righteousness, seek meekness. It may be ye shall be hid in the day of the Lord's anger. Okay.
Nining maong punto mga kaigsunan sa ato karon nadungog, ang mensahe klaro kayo. Pangitaan ninyo si Jehova. Kamong tanan nga mga maaguhop sa yuta. Pangitaan pagkamatarong. Pangitaan pagkamaguhop, tingali kamo pagataguan sa adlaw sa kasuko ni Jehova. Kini nga saad mga kaigsunan, ato lamang kini nga maavil. Kung kita mangita sa pagkamatarong, mubuhat sa pagkamatarong, unya pangitaon nato ang kaaghok. Pagka mapaubsanon, mga kaigsunan, latong na pagkasulti kung tao ta sa Dios, dili ta magsupak-supak sa Dios. Kung sa'y mabasa, what is written is written. Mga kaigsunan. Now, duga nga pagpamatuod, si manalag na Isaias nag-ingon siya. Isaias, kapitulo 55, sa iyang versikulo 6. Seek ye the Lord while he may be found. Call ye upon him while he is near. Okay. Unsa ay giingon sa balaang kasulatan mga higala, nining adlaw sa kaluwasan? Seek ye the Lord. Pangitaan ninyo si Jehova. Samtang siya, hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya, samtang anaa pa siya sa duol. Buti pasabot mga higala, nga ang Dios nining adlaw sa kaluwasan, andam siya nga maminaw sa iyang mga katawhan. Busa ni ining panahon na mga higala, dili nato sayangon ang panahon. Once nga makadungog kita sa kamatuoran, atong ikiling ang atong idulungog ngadto sa kamatuoran ug atong pangitaon ang Dios diha sa pagbuhat sa iyahang kabubuton. Versikulo 7. Unsay giingon, dugang nga gisulti sa manalagna. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. Okay. Usay giingon mga kaigsunan. Pabiyai sa dautan ang iyang dautan nga dalan. Ang iyang mga hunahuna, unya pabalika siya kang Jehova, kay siya mupasaylo sa madagayaon gayon. Abundantly pardon. Mga kaigsunan, hilabihan gayon ang gugma sa Dios ngadto sa tao. Dautan, gusto sa Dios nga mubiya sa pagkadautan. Unya mubuhat sa pagkamatarong. Mauni ang gitambag sa atong manalagna sa magsusulat sumala sa naka-record sa balaang Biblia, kagustuhan sa Dios mga kaigsunan nga bisan pa sa mga nagabuhat og dautan, mubalik pabalikas siya kang Jehova kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayon. Ang pangutana mga kaigsunan, unsa man matanga sa pagbiya. Laing termino mga kaigsunan nga atong susihon sa balaang kasulatan. Sa Isaias kapitulo 1 sa iyang versikulo 16, unsay giingon diha mga kaigsunan? Wash ye, make you clean, put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil. Okay mga kaigsunan. Unsa di ining pagbiya, undangan ang sala pagbuhat. So, perting klaruha mga kaigsunan. Wash you, make you clean, put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil. Hunong sa pagbuhat sa dautan. Sumauni mga kaigsunan ang klaro kayo. Dili pwede nga basta sala, dili pwede nga dili mapangayuan o pasaylo. Unya, dili sa pwede nga atong padayunon ang sala.
Kinahanglan ang sala matud pa sa balaang kasulatan undangon nganuman cease to do evil. Mauni mga kaigsunan. Nganuman di ay ang sala mga kaigsunan mauna ang buling. Nganuman ang mga lagna nag-ingon wash you, make you clean, put away the evil of your doings from before mine eyes. Buling mga kaigsunan maudi ay ni ang sala naghihimo sa tao. Ug mo'y hinungdan mga higala nga ang tao malaglag tungod sa buling lama nga naa kaniya tungod kay wala siya mabago. Nganuman ang tao mga kaigsunan nga muingon nga nag-alagad sa Dios unya nagsipit og sala, dili na siya bago, kun dili nagpakaroon ingnon lang nga nag-alagad sa Dios. Nganuman ang balaang kasulatan nag-ingon nga panghugas kamo, panglinis kamo, ibutang sa layo ang inyong dautan nga dalan gikan sa akong pananaw, sa akong mga mata, hunong na sa pagbuhat o dautan. Mauni ang requirements mga kaigsunan sa mga dautan sa muhimog sala, undangan gyud mga kaigsunan. Apan atong nasayran mga kaigsunan na dunay sala nga gamay, duna ko'y sala nga dagko. Ang Dios mga kaigsunan wala gyud magpili og sala. Magagmay man og madagko, undami. Cease to do evil. Now, susihon nato mga kaigsunan ug unsa gyud kadako sa gugma sa Dios ngadto sa tao. Tungod kay bisag unsa ka pula sa imo mga sala. Sa ato mga sala mga kaigsunan, ang Dios andam nga mopasaylo sa tao tungod sa iyang anak nga nalansang na dito sa Kalbaryo sa krus. O kini atong mabasa mga kaigsunan sa Isaias 1:18. Unsa gingon sa balaang kasulatan. Come now, and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Okay. Nagnining maong teksto mga kaigsunan, wala ang Dios mag-ingon nga gadtong gagmay sala, mauray maghinusod. Ang dagko wala, way labo, wala siya mag-ingon ni anak mga kaigsunan. Nganuman, sa gibasa klaro kayo, umari ka mo karon usahan nato paghusay. Nagaingon sa Hiwa. Bisan pa sa inyong mga sala, ang inyong mga sala mapula, paputiun sama sa libi. Bisan pa ang inyong mga sala, lupos mapula, himuon nga sama sa maputing balahibo sa karnero. Mauni ang handom o tambag sa Dios mga kaigsunan sa mga tao nga nagabuhat o dautan. Undangan ang kalapasan. Matud pa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Mga higala mga kaigsunan, ang Dios dili gusto nga dunay usa nga malaglag. Apan kung duna maging malaglag mga kaigsunan, dili na gipili sa Dios. Kinsa nagpili ana? Ang tao mga kaigsunan. Ngano plastar na. Giplastaran ta sa Ginoo mga kaigsunan sa tinuod, kamatuoran, o giplastaran sa sayo, unya tapos piliun pagyahapon nato ang sayo, dili mga kaigsunan. Kundi asa ganitong husto adto ita. Mupili mga kaigsunan kinabuhi nga walay katapusan. Sumala sa nakasulat sa balaang Biblia. Now, unsa man ay handom sa Dios ngadto sa tanang tao. Sumala sa unang Timoteo, Kapitulo 2, sa iyang versikulo 4. Ni ang mga kaigsunan, ang gisulti sa magsusulat bahin sa kagustuhan sa Dios ngadto sa tanang mga tao. Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Okay. Nagatinguha nga ang tanang mga tao makakabot sa kamatuoran. Matud pa sa nakasulat. Maluwas o makakabot sa kamatuoran. Mga kaigsunan,
kini mo'y handom sa Dios ngadto sa tao nga iyang gilalang. Yang gipakamatyan ang tao tungod kay ang tao dili na maluwas sa iyang kaugalingon kundi unsa maluwas siya mga kaigsunan pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios. Sumala sa naka-record sa balaan nga kasulatan. Mao ni ang nakita sa Dios ngadto sa tao, ang tao nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug mo'y hinungdan mga higala nga si Kristo namatay sa Kalbaryo sa krus, nag-anto siya sa maong kasakit, dili tungod kay siya nakasala, kundi atong sala mga kaigsunan ang gipakamatyan sa atong Ginoong Hesukristo. Klaro kaayo mga kaigsunan, naunsa man ay dakong mahitabo sa kalibutan sumala sa naka-record sa balaang Biblia. Sa 2 Pedro kapitulo 3 sa iyang bersikulo 10, unsay gingon sa maong bersikulo. But the day of the Lord will come as a thief in the night, in the which the heavens shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with fervent heat. The earth also and the works that are therein shall be burned up. Okay. Ang pag-abot sa matod sa pa sa balang kasulatan mga kaigsunan, sama sa kawatan. Ug unya ang langit mabagtan uban sa dagkong dinaguo. Yuta tunawon ug ang tanang mga buhat nga ani-ani. Matod pa sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Dini ato masayran nga kini nga kalibutan tunawon sa Dios. Unya anhi ibutang ang mga taon ni asa kalibutan. Sumala sa bersikulo 7, mao ni ang ato mabasa. The heavens and the earth, which are now, by the same word, are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. Okay. Nining puntuha mga kaigsunan, ato nasayran nga ang langit ug ang yuta nga karon nagaluntad gitagana alang sa kalayo, gitipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios na. Doon ay usa nga nangutanan ako mga kaigsunan sa diya nga naghatag og study. Ingon sila nga, brother, ang mabasa yuta man og langit ang tunawon. Asa man diay ibutang ang katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios mga kaigsunan lapas pa ngadto sa mga kalangitan. Mao ba ni ang atong mabasa? Ato lang ni gisingit mga kaigsunan kay mauni ang kasagaran nga pangutana sa mga tao nga naguna-una nga langit man ug yuta. Pila man ay kabog langit ang giingon sa balaang kasulatan, dunay tutulo mga kaigsunan. Ang ikatulo mauni ang gitawag og paraiso sa Dios. Sa ato pa lapas pa na ngadto sa mga kalangitan. Episo 4 bersikulo 8 ngadto sa 10. Wherefore he saith, when he ascended up on high, he led captivity captive, and gave gifts unto men. Now that he ascended, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth? He that descended is the same also that ascended up far above all heavens, that he might fill all things. Okay. Nining puntuha mga higala, si Kristo sa pagkayab niya ngadto sa langit, nagdala siya og bihag. Unya sa bersikulo 10, klaro kayo nga siya mao ang nanaog, siya ang misaka ngadto sa lapas pa sa kalangitan. Sa ato pa mga higala, ang kalibutan kung tunawon, ang langit tunawon, dili langit nga kining puloy-anan sa Dios mga kaigsunan, kundi kaning gilupad-luparan sa mga langgam, kaning panganod, kaning bulan, kaning mga bituon. Mao ba na mga kaigsunan? Mao gid na sumala sa nakalusulat sa balaang kasulatan. Sumala sa atong natun-an, ato naman ang naagian mga kaigsunan. Kay matud pa sa Matthew chapter 24 verse 29. Giingon didtong Immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened, and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven,
and the powers of the heavens shall be shaken. Okay. Abot yun mga kaigsunan. Naman, matod pa sa mabasa, ang iniguman sa kasakitan niya itong mga panahon na, ang adlaw, dili na. Mungiyog, unya ang bulan, dili na muhatag og gayad. Ang mga bituon, mga tagap gikan sa kalangitan. Apektado mga kaigsunan. Ang mga kalangitan, way labot ang paradise. Matod pa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kining ikatulo mga kaigsunan, nga giingon sa balaang kasulatan, didto matod pa ni Apostol Pablo iyang nakita. O kini mga kaigsunan, mao ang puloy-anan sa Dios, paraiso nga puloy-anan sa iyang mga katawan. Kay kini kalibutan mga higala, mao ni ang kalibutan nga tunawon sa Dios. Apil ang mga kalangitan, apil ang mga kabituunan, mga hulog gikan sa ilang nahimutangan. O dinhi atong nasayran mga higala nga mauni ang dangatan sa kalibutan ug may tumo og tuyo sa Dios mga kaigsunan nga kita makapili sa kinabuhi nga walay katapusan aron ato kining mabatnan mga kaigsunan. Og iniabutan ng panahon na mga kaigsunan unsa may ilabay sa mga tao diyan ang panahon nga karon gimahan pag-ayos mga tao. Isaias kapitulo 2 sa iyang bersikulo 19. Unsay giingon sa mga bersikulo 2 bersikulo 19. And they shall go into the holes of the rocks, and into the caves of the earth, for fear of the Lord, and for the glory of his majesty, when he arises to shake terribly the earth. In that day, a man shall cast his idols of silver and his idols of gold, which they made each one for himself to worship, to the moles and to the bats, to go into the clefts of the rocks and into the tops of the rugged rocks, for fear of the Lord and for the glory of his majesty, when he ariseth to shake terribly the earth. Okay. Dining maong bersikulo mga kaigsunan, unsay himuon sa mga tao nga dili makaadto ngadto sa langit. Nga naman, sumala sa na-record sa balaang Biblia, mutindog si Jehova aron sa pag-uyog, pag-ayo sa yuta. Unya ang mga tao mulabay sa ilang mga bulawan, ilang salapi, sumala sa naka-record sa balaang kasulatan. Mga kaigsunan, mga kagalaan, mao ni ang gikinahanglan sa tao, gipangita sa tao nining kalibutan og mo'y hinungdan usab nga ilang ilabay sa panahon sa katapusan. So gusto sa Ginoo nga makalikayta ni ining mga katalagman nga moabot sa tanang sa tibuok nga katawhan nga dili makabaton sa kaluwasan. Ug unsay ilhanan mga higala nga dili nato mabatnan ang kaluwasan tungod sa pag-reject nato sa gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Grasya mga kaigsunan dapat din natong madawat aron atong mabatnan ang kinabuhing gayon. Kay kung dili mga higala, mo resulta kini ngadto sa kalaglagan. So ang topiko mga kaigsunan nga karon atong natun-an adlaw sa kaluwasan o nga adlaw sa Ginoo. Nini adlaw sa kaluwasan ang Dios andam nga modawat kanato. Apan kung moabot ang panahon mga kaigsunan nga wala na, dili na pwede atubangan sa Dios, basin kung masirhan ka mga kaigsunan, ang resulta mao kini. Sumala sa Amos kapitulo 8 sa iyang bersikulo 11, sa diha nga mosirado na gyud ang kaluwasan mga kaigsunan, unya kita wala makahimo sa pagdawat niini. Ang Amos kapitulo 8 sa iyang bersikulo 11 ngadto sa 12, di na gyud ta kakaplag mga kaigsunan. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, not a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. And they shall wander from sea to sea, and from the north even to the east. They shall run to and fro to seek the word of the Lord, and shall not find it. Okay.
Nining maong teksto mga kaigsunan nagtudlo nato nga muabot ang panahon kung nakagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay, dili kauhaw gikan sa tubig, kundili sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Muabot ang panahon mga higala nga wala nay magwali, ni anang panahon na ato nasayran nga wala nay makahimo pa sa pagduol ngadto sa Dios. Ngano man wala na. Mangita sila sa pulong sa Dios ug mo'y hinungdan nga mulata sila sa kadangatan ngadto sa kapuluan aron sa pagpangita sa pulong ni Jehova apan unsa man. Dili sila makakaplag nini. Kagutmanan higala nga dili sa literal nga pagkaon, dili sa literal nga tubig nga atong mainom, kundi pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Karong panahon na mga kaigsunan, pinakaimportante nga mosusita sa balaang kasulatan uban sa pag-ampo sa atong Ginoo ug sa iyang balaan nga Espiritu Santo nga mao'y mulamdag sa matausa kanato ug atong masabtan ang kamatuoran ug mapili nato mga kaigsunan ang kinabuhi nga walay katapusan niining adlaw sa kalawasan. Ang Dios mga higala magapanalangin sa iyang mga pulong o sa dili pa kita mag-ampo muhalat na ako o awit. Wala na'y lain gawas kanimo Jesus. Ang among hari, ang among Ginoo, Diyos kaning kasing-kasing ko. Danago kung asa ka mo ato mo kuyugo kanimo. Tudloy ko pagpaminaw kanimo, mukuyugo kanimo. Ikaw ang tinguhan, ikaw ang among pangandoy, ikaw ang kalipay o ang katagbawan, paglaong kaning kinabuhi ko. Danago kung asa ka mo ato mo kuyugo kanimo. Tudloy ko pagpaminaw kanimo, mo kuyugo Ginoo. Ikaw ang paglaom, ikaw ang among saligan, ikaw ang makatabang sa mga kalisdanan. Diyos ka nga among dalampan. Danago kung asa ka mo ato mo kuyugo kanimo. Tudloy ko pagpaminaw kanimo,
mo ko Ginoo, kay mo ko kanimo. Malulino bala na mo nga Dios sa ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit. Daghang kay salamat Amahan sa imong mga pulong nga karon among napatalinghugan ug among natun-an. Hinaut-on ta Ginoo nga kini maghatag ka na og kalipay ug mapati kini sa among mga kasing-kasing hunahuna aron maoy magagiya ka namo nga magkinabuhi asubay gayud sa imong kabubuton. Aron sa adlaw sa imong pag-anhi kami Ginoo malipayon nga mosugat diha sa kapanganuran ug ngadto sa gingharian nga wala nay katapusan. Gisalig namo kanimo ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.